Agay! Mapriso ka! Ginagawa mo. Bantayan ba? Bantayan ba? Kasi awatan yan yung mutikab na mo. Bantay rin ko ipapangani. Nagyod ni plano ba? Ili ang sulong. Bantayan na kung bikay. Sige niya makuha ng bayhanan ni ba? Ginagawa mo. Ginagawa mo. Oh, sila ni Richard Abli sa mga lakam. Oh, sus, ano ni? Siguro nagpangawat ng pagkaon ba mo? Ang dako ang lawas ani. Agay! Bas na bilhin ko. Ito ka nung nililiit ya. Sinubag ni mama ba? Aguroy! Bag dyan lagi ni mama na bili. Diyan siya na nibidi lang ko. Kita nila. Piling siya ting bag ni mama. Ikaw pahalata agad. Dami lang ko. Unahan ko nagkuha mo. Agay! Mapriso ka! Uy, walang bag mama. What? Ako'y naunghan dyan ko. Ako akong unghan. Hana ni. Sumbong pulis bay. I-report ko dyan yung bayhana ni ba. Saksi dyan ko kay. Ako dyan nakakita. Sa akong dua ka mata o dua ka ilong. Labag ko para ba itong sweldo ni mama? Sa itong kwarta niya dito. Ilang unta kung iyang di kuha iyang kwarta. Report ko dito. Antipulis, report ni Antipulis. Na. Ang lisa ka babae Antipulis ba? Ikawat ang bag ni mama. Adapit. Dito sa among nutikab dapit. Tatuan-tuan ta. Tara. Ambot lang, nakadagan man siya. Asya padulong. Tanaw na ako sa bag, wala na dayon. Kabalo kay singalan niya. Wala na ba? Iyang now. Yung nawang kay, marasyag tambukan ug nawang anak. Wala siya naka-antipara. Yang buhok nakabugkos. Dayon sa pa. Yang sanina puti. Yang shirt kay black. Tatong pangitaon ta. Ta. Dili amat agi. Dili. Ay, sige, damit ta ka. Dali man to ni dagan tong bayhan na to. Tata dili. Watan kaayo. Tipulis, nara tong babae ang tipulis, oh. Oh, gilili niyang bag. Sa man mo. Ako maguding bag. Lagyan tipulis, bol lagi na siya ang tipulis. Oh, dako gikig aping. Siya dyan na nagkawat sa bag ni mama, klaro kayo. Oh, ang bag pa dyan. Sa man ang tipulis, dad-unan din nato sa presinto ang tipulis. Agay! Mapriso Oh, ang bag gali, oh, yung paging gawiran. Ako ni. Ang tipulis, birahan na siya ang Agay! tipulis. Hoy! Mapriso Hoy! ka!